Alang sa hapsay, malinaon og patas nga piniliay karong Mayo 2025 mga local candidates sa lungsod sa Cordova misalmot sa Peace Covenant signing nga gipasugdahan sa Comelec Cordova ug sa Cordova Police. Ani ang report. Alas 10 kaganihang buntag, nag-abot sa San Roque Parish sa lungsod sa Cordova ang mga local candidates sa lungsod uban ang ilang mga supporters. Sa wala pa sugdi ang Peace Covenant signing, namong ang parish priest ug assistant parish priest sa naasoyng parokya ug gipahinumduman ang mga kandidato nga puy-an ang unsay nalatid sa covenant samtang ang mga supporters gidasig sa pagpili gayud sa tarong nga mga kandidato ug di magpahaylo sa salapi. We desire to have good leaders. We desire leaders that can be relied upon. Let us be reminded that whoever wants to be great, according to Jesus, must be the servant of all. If you want to serve the people, serve them well. Gilakbitan usab ni Reverend Father Ramel Baluran ang mga panghitabo sa nakalabaing pinili ay diin naduhig ang iyang pangan sa away politika. The reputation of people, especially for us here, your pastors. I think you don't know what I'm referring to. Do you know kinakailangan ng personal names? Because you already know. Sa 25 ka mga local candidates, present ang tanang upat ka mga kandidato pagkamayor nga gilangkuban nila ni incumbent Mayor Cesar Didoy Suan, kanhi Mayor Mary Therese Toychu ug duha ka mga independent candidates nga sila si Jason Baguio ug Shirley Pugoy si Fuesca. Present usab si incumbent Vice Mayor Victor III Tago ug Ronald Avi Sitoy. Samtang absent ang upat sa 19 ka mga kandidato pagkakonsehal sa lungsod. Silang tanan mipirma sa Integrity Pledge ug Commitment Wall. Matod ni Comelec Cordova Election Assistant Jovito Beltran, nga bisan pa man sa kainit sa politika sa lungsod, wala hinoy natalang mga election-related violence. Gidasunan usab kini sa hepe sa Cordova Police. Ako, I've been here for more than 15 years already, but there had never been any major cases or any incidents or violence, any untoward incidents nga nahitabo sa atong election. So far, ma'am, we are very peaceful. Wala pa man sa nagsugod ang campaign period. Pero so far sa mo ang assessment, overall okay ra gyud ang ato ang umaabot nga election diri sa Cordova. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.